Mga anta mga bay. Hello, kumusta? Agi ka mo ya? Mga on kita, doon na kami mangga, oh. Mangga ka. Bulat nga gagmating, mamahaw kita, ha? Bulat nga gagmating, mga bay. Doon na po iununan nga gagmay po nga isda, oh. Doon na po iutan nila nga pakbait, ya. O, doon na po ko prito nga isda, ya. Giturta, ya. Mahaw kita. My God, ang bil-bil ako mga bay. Mahaw ta mga bay. Ngagda po mo diha ba? Ha? Naman ang gatas ninyo. Mahaw sa inyo mga bay. Ay. Hindi mo kuha mo mamisa ka. Tumba na ito ka. Ano na ba? Ito ba ka? Busog pa ko. Bagahan ko ka ang panisal god. Ngaanta ninyo. Gam, kayo. Ano yun, lami sa suka. Pamahaw, dala paniud to mga bahay. Gahapon, nagluto og puto cheese, alas 2 na kusto daw na human. Tamo, gagok mo mayo. Niya, mata na po alas 5 para kikay kay eskwela. No? Niya, ina. Hindi nagkumano. Nasa gihungong na ko mga bay, ingon siya nga. Kanang, inidag mo lantaw daw mo sa akong video, ayaw daw i-skip ang commercial. Kaya maglantaw sila, di minsan nila i-skip. Salamat kayo sa dili pag-skip sa commercial. Ako inatabang na mo para makapalit taon ni among kaugalingon nga puloy-an kay kining nangabang ta di mata makapalit og gamit ng sakto ra gyud ang itong mapalit. Nya kapoy di si balhin mga bay no si pasan ani mga gamit. Nya bawsanan sige pa kag-adjust sa mga tao sa mga palibot kinainlain lang sige balhin so lain-lain sa adjustment. Okay, yung mausap ka ng mga bata, lain o mga classmate, lain o mga amigo, amiga, mga higala. Hinoon, daghan sa kayo mga higala, bisag asa, no? Kaya sige mo magbalhin-balhin, did you enjoy that? Enjoy mo karon kaya pa mo kasapot sa sitwasyon. Ngayon, Tamo ka kayo. paglakaw ninyo gahapon, be. Kuya, rap-rap. Pag human ninyo pamahot, tanan, prepare. Nakatuhog ko. Nya naman din schedule nga. Sayaw, Zumba. 9:30 to 10:30, 8:30 to 10:30. Ay, nagtabo, nakaadto ko. 11 na dun sa. Bukad kayo, nahubog dun ko. Kaya pila ra ka oras akong tuog. Tulora ka oras. Ano itlog? Oh, naitlog. Turta mo na. Ito, nagsasayaw mi ito. So, salamat kayo sa mga bagong higala nga nakailag hapon sa Martis Wellness Hub. Hello inyong tanan ha. Salamat kayo sa pag-invite sa ako. And belated happy first anniversary day nila hapon. So, sa mga gusto daw nga mo-appeal sa ilang hub, sa ilang club, sa ilang wellness hub, they are open to accept you guys. 30 pesos lang ang entrance fee. And na sila yung mga herbal for health, for our health dito. Asileti. So, naaran nyo kung palit mo o dili. And doon po sila t-shirt sa mga nag-ingon nga. Orange ang t-shirt, mga piniriso. Kung ako kahuna-hunaan agahapon.
Nahimuot ko sa comment no, si Mary Ann Reality TV. Hello ni Mobile. Huwag na pa ito yung isa nga nag-comment. Orange, mura daw piniliso. So, wadyo ko hunahunaan na. Okay, siguro, inspired by the person na lang siguro. Naka-orange, may tanan gahapon. O sila rin wag ko'y labot. Kaya it's my first day gahapon. First time. O salamat sa Diyos, nakakiay rin dyan. Kumagang kuwat ka. And then, pag human ako gahapon dito, nauli na sa ko diri, check na ko ang mga bandi, kung nakakaon na ba. Wala na mo diri gahapon, pag abot na ako. Wala man ako palakuha si Papa, kay pawat na ako, maabot mo. Nga, nagagok na di ay no. Kapo ito. Kabot yun, nga wala. Wasad ninyo mukawa. Kung kapukaw, ang tubak na ako. Kapo yun. And then, hoy, excuse me. Say, excuse me. Ikaw man, biyahe na po ko kaingon sa Manap, anima. Wala na, hurutan na yan. Biyahe ko gahapon paingon sa munisipyo. And timing kayo kay na ako'y nakasakay nga kuan sad sila kanang singan ani City Hall. So na yung City Hall, so City Hall di ko pa doon, City Hall di diri ang ano. And pagsakay na ko, ingon siya nga City Hall sad sila, so nakita ko nga asa dapit dito nga kuan kanang panotaryo. Dahil lagi sa ako ang page. Yung sa akong page na nahak mga bay. So, naara ang kuan. Nara diri ang documents. Nakanotary na siya. Ako nang ipa-scan karon. Thank you day kang Attorney Yvonne Marie A. Rivera. Nagkaon ha. Siya ang notaryo sa ako ang mga papeles gahapon. Na ay duha ka ID nga gi-email si Admin Charlie sa ako passport niya iyang ID dito sa Jeddah. Dayon naapod siya yung letter. Dayon ako sa naghimo sad ko og handwritten na letter na as a witness. Nagsulat gani ko sa to akong gisulat. I am Joy daw ko ana and everything. Kay dili man pwede ang tinuod na ko nga ngalan akong ibutang no, kay pag unsay ngalan ako sa Facebook mo jud akong ibutang. So ana ko I am Joy daw ko as Inday Kabkab and sani and one of the owner and admin of Inday Kabkab page. I am willing to witness that the statement of Charlie Min Lopio Adobo is true and correct. Maura na akong gisulat no, mubuo ra kay gusto ko kay tas-on daghan ka sayo. So ako pud siyang sani gipa check sa staff sa law office sa Rivera's sani? Asa na to? Sa Rivera law office. Dayon, Rivera Law Office. Hello ninyong tanan diha kang kang Attorney Yvonne Marie Rivera, ug sa inyo imuhang mga staff kang Wilbert Rivella, kang Rhea Nobleza. Hello ninyo mga bay, ug kang Sir Jasper Serate. Hello og sa amahan ni Attorney Yvonne Marie Rivera, wala nila gisulat no, idol sad kuno kaayo ko ato. Og wala ko nag-expect nga ang katudi ay office nga ako masudlan is mga followers so dayon ako. So nang kuan ka nang samtang nag-hi ko madulong
daghang mga office no tapad. So sa akong nahuna, kanina lang diri na lang kumusulod ni sikog ana-ana, ito akong mata ha ako dako kasulod. So nakita na ko ang mga staff na straight sa akong dagway. So dito na ako ni diretso. And wala ko nag-expect na mga followers din ako sila. So pagsuod na ko, ala din sila. Sinday kab-kab ka no? Yung ko, yes. Kung na ako dili kayo, magpanotaryo ko sa ako ang mga papeles. Bahin sa page kay nahak lagi. Ano ka be? Ano? Sobra ka. Oh, Mga ito, surot. Wow, very good. kung makikutihan. Kuya, buyag. Ambok mo na kayo. Una bilang kao ng ulo nga. Apil man as timbang. Matanawa, ama ka nang di ba? Itong una, gamay kay kong ulo ka nang dako. Ang dako ni mga ulo. Hinaot ang ulo ra ang dako. Ang batasan sa ulo wa ang dako. Butan niya po na. Minaw ni mama, maminaw si maestra. Kaya ang bata, Ko, man. Man, Ang naibog bata. na si kuya. naibog na, ay bitaw. Oo. Si kuya di. Oo. Shh. Normal naman na kuya. Puyo. Shh. Ito rin na kamot. Turo man to. Muna sila mga bay. Hey, dili ka sa pikas. Dili ka sa pikas. Nabawal up. Dili ka sa pikas. Kuya, niya. Oo. Ang bilahan ni mo diya. Hindi panungog. Maabot na po ng panahon. Mangibog sab ka. Pero eskwela sa. Naibog na siyang ami. Sino na kami? Ami ka pa kayo. Kami paras. Dahil mo ano to? Baan ito kung ganun kang Bawa. Bugo ka, pis. buwang ba? Oh, bugo ka dito. Kuya mo gisa. Angel. Kuya ginalas. Buyo na si panungog ha. Mo na yung sinugdanan. Sa tanan. Danan sa Stop it. tanan. I'm dying because Popang is died 2019. Ako yung pos. Buyo, bi. Nambok na ka buyo. Mong ilok. Sige nga slum na naron. Okay, where you go? Ikaw, okay digo. Excuse me. Ang duha ka ang gawin digo. Naway pa. Hindi kay dili siya ang gawin. Dari na ta. Di, dali, isa ka. Isa ka. Nani mangga mga bay pinulakan na nina ko gahapon. Dito na nayo minay mangga punuan na daghang igbunga ba. Ya, samtang sige may panayaw si buto-buto tong atop. Mga hinog daw na matagak. Ya, ikat-kat ko na ako nakuha usa. Ay ni anak ko ba nitikan ko sa bintana kay. Nako mo kay bintana makatikan naman kang adto sa atop. Daghang kay dito pulak mangga oy. Kami ba siya pero lata-lata lang ang pan ba dapit to nga. At tulad ko na karon ma. May ato sila. Ato ko klase kay wala na mo diri. Ngit mo diri kaysa may matiman ninyo mulaka ko. Sa karon lang ba akong asa ko? Manam ko sila mag-adto ra ta karon sa computer shop para mag-scan. Ay plato bi oh. Labi Jun, taka dari pa dong dito. Magsakay pa ka ma. Asa? Magsakay pa ba ka? Pasa pa imon. Ay, sa dito. Dito sumba. Mm. Naara mo gudi sa ako ay nga mo pantanan yung pandisal. May babaw. Babaw. Babaw? Dili pisto ni papa. Nya barbecuehan man na diha. Diha mi mo lakto, din na babaw mara. Ato lang daw po. Ato ita. Tang sabado. Wawawin! Diminso apil mo? Wawawin! Wawawin ang lahat. Sayo. Sayo ko ma. Kaya karap? Bayar mo kung sayo lang. Kita ano Para. sa video lang. Munggay, mayo kinama sayo ma. Yan mo yun sayo lang. Kodi ko kasayo kay butik kay. Mayigim sayo. Mayigim. Sus, mayigim posting hawak. Kami si mangga oh.
Ari ra kigilid. Tunga ayaw ko na kaya. Pampus. Ang padyon akong mga sombe. Di lagi magduwa na patay-patay lagi kay sa inyong una-una kung Nana. sa patay-patay. Ang dulaan niyo kanang namin makapingnan. Hala, si Dr. Una Jill, pila ka buwan naman na buyag. Tama na kayo. Sing, ma. Saboy. Tingnan na. Ikaw. Yo ya. Gusto mo din? Ha? Makapong. Gusto. Nakuha naman kag piso. Angel, baliti ko water be. Maad to eh. Oh. Wala, play na. Ito baso na be. Baso. Baso. Ay, dito nga. I want in the sky. Kao na be. So mats. Tilaw yo, tilaw yo. Ilaw. Isda maguni giturta. Harap lang. Ano luto? Oh, Mamano, dili sa ulo lagi. maka-bright man na. Taro nga, magkuan ta ha, magtuon ta sa mathematics. 1, 2, 3, out. 1, Tuon ta sa mathematics, Jill. 2, 3. Mag-asa ka nga subject Go! nga kuan. Hinay. Ato ta magtuon. Minong gisaba man na nima. Nga, diyan. Di ka ganahan. Nga. Di ka ganahan nga practice ang taka. Aron ang kanang dili ka kabalo, makakatong ka. Ganahan. Di. Ngayon, tuon tayo niya. Tapos naglaba ko, yan ang as kong kilig, ituduan kag mat. I love math when I was elementary. I love math very very much. I am always the contestant in terms of academic contest in central school. I am the representative always in mathematics subject. Sama Jill. But when I became Oh, be. But when I was in high school and college, I hate mathematics. It's because, kailangan mo matuto ng mathematics, kailangan nyo matuto ng mathematics. Kasi ang math, kahit saan, pwede mong gamitin yung math. Kahit saan ka magpunta, magagamit mo yung math. Iko. Pero yung addition, subtraction, multiplication, and division only. Pero, I don't know, ako kasuway yung gamit na mga yx, x squared, o unsa pa na kuya? Nga y2, c2, nga ano nga mga, unsa na mga square root and everything. Mga sila yung ikinibugan na itong high school ko in college. Matanawa man ni mga rock greener. Tangan mo kung nagtubig. Bungutan. Pero ang pinaka-basic dun yung kinahanglan ninyo makatunan is addition, subtraction, multiplication, and division. And, Did you hear me? yeah. Did you understand? May ikaw. Isa. 5 times 24. Amang gisana. 5 times 24. Stone. Yan. Print sa buwang. Awa, be. Baba kuya. Awa ba? Kuya, baba ha. Giingnan ta mo. Di na ko gusto ka daw. Bad words. Not nice to hear. Ba? Ay. Arjan in Manunda. Ay, Arjan in Achig. With honors. Ay, ay na. Suon. Suon na sa grade 6. Suon. Suon. Gara, magam. Gara, magam. Kuya? Hindi mo naging ko para suon.
Kuya, nga naman na kuya. Do, mobile sa. So, mo today mga bay, no, i-submit na ko ni mga requirements na mo. And hoping na mabalik na ang among page. Nga, inday kab-kab. Hindi nga mo sa post diha. Oh, bagwa to piso. Ah, dus, mana na. Hmm? Dus. Imo na punon? Ay, tres na na. Dose sud daw eh. Dus, ay, tres. Asa man na? Wah, ba? Wala man gud diha gud ang piso. Masahunos. And then, bayan sa ako ang YouTube, mo pa jud nako nakuha no, 3 months na kapin. Nadia bay. Inday gamay, sahunos inday. Birahala gamay makabot na nimo. Ang bangko bira hinahinaya lang. Okay, okay, that's enough. Hinaot ko nga. Makuha na jud nako kay hula na jud kay nako as in. Sa ko'y mga balayranan, ako sa ko'y tabang na ko, makuha na ako akong sweldo sa YouTube. Hinaot ko nga, nalang yapon mo diyan, nagasuporta. Dini ka na ako sa mga lakaws panahon. Kuban sa kong mga bahandi. Kaya unani sila. So, sa pagkakaroon, naglisod pa ko, disiplina, sorry, maggahi kay ko, di maminaw. Pero mga buutan man ni sila, mga sweet. Buutan. Charge kami. Pero naadyo yung mga panahon na masyak ko sa ilahang mga behavior. So, it's normal for me and I can understand that because, you know, daghan na kayo nakauban ng mga tao na makabawag ko musabot sa mga tao nga nung kauban na ko nga magkailaing nagkadaiya-iya ang mga pamatasan. So, why not nga di na ako sabto na akong mga anak. Pero sometimes, taas gid ako ba no? No nga, dili mo ko gusto nga. Pero may na ko sila ingnan nga, ayaw ninyo pabuta nga mudako kung baba, kay maglagot na ko anak. So, sit, anak, mamati na dayon sa istorya. Usahay na dyan yung mga times na ilahad kong suwayan. So, makasumbag dyan ko. Makasumbag dyan ko. Or makapalo ba ron, or makabunal. So, nabuhi sa kon nahan Wait lang. Ang anak sa highway, masabot na to oh. Sus, kamaing pang anukan ngabutan. Dayom. Ito. Karon nagman ko kaon. Natulang ko sa computer shop. Kung higala dito sa computer shop, mga computer shop po dali mga followers na ako ano. Pwede ko ilusot. So, nag-asa ko man to. And one time, ang hapon na, yung mga namit sa Save More, hello dahil ninyo, wala ko nakuha yung mga ngalan.